and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Hala, Sofia, si Mr. Martinez, naa na siya. Naanay mong dream boy. Unsa? Ikaw ba? Dream boy ka dyan. Nana ko'y Franco tao, no? Pero, unsay tanaw ni mo niya, ha? Mura siya og si Gabby Concepcion. Unsa? Uy, joke ka na, ha? Ay, nakatinoon mo sa di mo gisulti, uy. Daw, hindi na ito maghisgot, ana, uy. Sige lang tuula dayon. Ati man na dayon, day. Pera na yan. Hello, uy, mabatian ka. Ay, way kaso. Ay, tuwa na, tanawa, oh. Nilingkod na sa dapit ni mo. Ipirmi niya nilingkuran, oh. Go! Na, sige, di ka una, ha? Doon na ako. Sige. Dili kakit magmahay ng Mr. Martinez, Kathy. Okay, sorry. Niya na paingon diri ang waiter nga nagdas imong order. Peanuts o whiskey. Thank you. Wow, you here, huh? Uy, thank you. Thank you kayo, sir. Bisamot ka kagwapa, Kate. Mao ba, sir? Thank you. Mura kag si Katrina Gray. Oh, sobra na po, sir. Dito, honest ba? Ay, di ta makakumparaan ng beauty queen, sir. Uy. Walang ka ni Salmot, pero ni Salmot ba ka siguro ging-appeal ka sa finalist? Ay, ikaw, sir ba? Sobra naman, sir, sir. Uy. Pili ba yan? Ibaw ka kung sa Kate. Unsa man, sir? So pagpaingon ako diri, lubat kay ko. Pero sila nakita, teka, full charge na ako. Unsa, sir? Fast charge ay ka. Ala, si Sir Greg ay... Bitaw, honest. Ibaw ka, human sa akong trabaho sa opisina, luya kay ko. Kung niya makunaw na dahil ko nga mo anhi ko diri. Kung samtang napaingon ko diri, nag-drive ko sa akong car, ay ko nag-imagine nga makita. Tika. Uy! Really, sir? Yes. Magunaw na ako nga naa ka. O sa diyang makita. Tika, malagsi ko. Kay unsa day ko, sir? Ganang malagsik man ka kung makakita ka na ako. Marag, ikaw ang appetizer ko. Sir Greg, ay! Binag mo pahiyom ka? Bawa ka mo sayong kasing-kasing ko. Uy! Nag-tiktok ko diha sa imong kasing-kasing, sir? Murag mao. Ay! Mao ba, sir? Murag... same feelings ta, sir. Oh? Really? Ba't mo ipasabot ng coffee niya? Kung makakita ko nimo, murag mag-jumping horse ang akong kasing-kasing. Really, Kate? Really? Bitaw, sir. Ang waiter, mo diretso. Nipundo man na siya. Ay, bitaw da. Murag, nagpaabot man nga mahumantag istorya. Hey, waiter. Dali na. Nagpaabot na si Sir Greg, oh. Hello, Dong. Sir, diyan, sir. Okay, thank you, kay Dong. Ano ka? Nuktog ka. Paabot ka si Musuki. Ubiotic. Pero, murag, may halawang kang gihuna-huna da. Sila ba? Wa man. Di ka kalimod na ko ba eh. Di yung kakalimod. May lawang kang gihuna-huna. Ug nakasabot ko kung unsay imong gihuna-huna karon. Ang sabot mo ipasabot, ha? Bawo ko eh. Kinsay imong gihuna-huna. Isa ka? Kinsa mo ko na, be? Paguryo-guryo. Ang imong misis. Biotic.
Sorry bay ha. Basinog, masuko na sa ka. Ano masuko man ko? Ayaw lang daotang ako asawa. Kay masuko gyud ko nimo. No, dili ni pagdaot bay. Pero ang imong gihuna-huna karon, mao nga nini mga orasa. Ha? Na sa imong huna-huna kung kinsa karon ang customer nag-entertain sa imong misis, di ba? Ug na sa imong huna-huna karon kung nag-entertain ba ang imong misis karon. Adunahan, unya gwapo, unya labaw tanan, barako. Una na si muna una. Nga wa ba ka tintala ang imong misis, di ba? Nisali ko sa kumisis, Bayotek. Bitaw. Hibaw ko na. Dako kay kapag salig si mong misis, pero hibaw ka ba'y? Bisag unsa kalig-un sa kahoy. Pero kung sigihonig, hapak sa hangin, may panahon nga muharag gini. Ug kung dili na makaya, matumba pa kini. Imo ba yung ipatinta lang ako, Mrs. Bayotek? No. Dili, oy. Ako lang gibasa ba ang naa sa imong nahuna ron? Wa ko magunaw na ana. Aw no la. Wa god. Sa man. Di ka na ba? Kuha na ako akong suki. Ay, pastilan. Now, yes, kong amigo eh. Kasabot yun ko ba? Mulimod ka man, pero siguro yun ko. Nga mo ka na nasi mo una-una. Tuan na si Bay Franco. Nargansad ko eh. Ahak ba yan yung Bayotek ko eh. Huwag yun siya masipyat sa kong ginawa na da. Gusto siya, pero kinahanglan ipatigbabaw na ako ang akong pagsalik sa ko asawa. Kaya kung magunahon akong dautan, nakasiguro ko nga di gyud mo sangpot sa maayo. Maong kinahanglan nga ama-ama na ako ang akong kaugalingon. Oh, si Declare. Hello? Declare? Pa, Oh. Nanawag man ka? Nga naman? mamalihog ko pa. Paliti ko para sa tamol. Naglabad ang akong Oh, mo ba? Oo, sige. Paabot ako Muli dahin ko. Sige, magpaabot ko. Okay, sige. Kaya mo palit dahin ko. Bye. Salamat pa. Bye. Bye. Ay, magapit dahin ko. Mato ko butika. Gilabdan siya go. Ay, kung tuwa palang unta dito sa kati. Iya, unta dahin matiman si Claire. Nat? Pa, Oh, unsa naman ka? gipanugnaw ko pa. Uy. Nako. Inihita ni mo na ko Bitaw pa. Dali tumara tayo yun. Agar doon magkuha kong tubig. Salamat pa. Gitugnaw ko. Mau ba? Kadiyot, magkuha kong habulan ka. Salamat pa, Franco. Oh, unsa man, dadun ka sa ospital? Ay, ayaw lang pa. Nakatumar naman ko. Basin pa daig mawasan ko. Ay, may lang to Pa, hapit ang alas 12 Kuhaan na lang si Mama. Di ta kabiya anak. Pa, Bantayan ta ka. Hain naman yung gagong Franco Ano nga pa mang kunya kwa ang kalagot. Nakatuog na ko nga nagsandig sa ikuranan dahi. Si Kati nanawag. Hello? Napaboy ko ni mo. Hain man ka litse. Sorry, di ta ka makuha. Abuang. Nanawag ka unta. Nakatuog ko samtang nagbantay kong Claire. Anong
gibantayan man mo si Claire? Gilantan siya. Unsa? Yun na. Hubog ka? Di ko hubog, leche! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!